Binuang mali. Pertanyaan yang berkata, ngano man gud ma? Nasa kanunay naman ka magsigig. Mukot na imong naong. Unsa may kinahanglan nimo? Kanunay lang di ka maging amana? Kadugay na nato nagpuyo din eh. Yung anak lang yung mong batasan. Saman? Kung tayo magkata. Binuang naman eh. Yan ang maghot makakatagan. Di lang pamangayo. Oh! Ikaw no? Mga pa Fred. Maghot na makakatagan eh. Pag-practice ang pangayo, saan? Oh! Pagpariban mo. Tama mo guwapa ka. Kani, pag-grocery mo. Ya. Pag-surusuroy mo. Halingaw ka. Sa sunod ma, ay napagkuot o katagan ka. Pangayo. Kinatid ang kwarta. Sika di hagyaw-yaw, naramid kay nakagkwarta, makamuhatag dayon sa ako. Bahala ka palit ng endorse ako, magpagwapa ko. Sige, ato na ko. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.